Amin. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Ani anak pod kami maigsoon. Ani sa programa sa Moments of Prayer, among mainiton nga pagpanumbaya diya kaninyo, mayong buntag diya kaninyong tanan, ilabi na sa naka-tune in, ilabi na nga sa mga televiewers karon. Og hallelujah, naa kita karon kay gusto gyud nato kanunay nga ang gugma sa Dios ato gayon masinati ang tanan igsuono tungod ang Dios may naghatag nato agrasya ug kaluoy diri kanato. So ato gyud siya kanunay mauban sa atong kinabuhi. Amen. Sa kung ihatag kay Sister Yayang. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Buntag kanyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Salamat sa Ginoo kami diri sa Moments of Prayer. Mainito na mong pagpanimbayakan ninyo. May buntag kaninyo maigsuon. Aya magkauban kita sa hamubo nga oras aron sa paghisgot sa Amen. Hallelujah. Bisan pa karon sa kapugnaw sa panahon apan salamat sa Ginoo nga mga pita mamahaw ta sa pulong sa Ginoo ug kinsa katong adunay mga prayer request diha nga gusto magpaampo padala lang niini nga programa o ato kanang tabangan sa mga pag-ampo dalo na nato dito sa presensya sa atong buhi nga Dios kay ang Dios maayo ug dalaygon ang Dios may buntag kani mga igsoon. Amen. Ato sa ngalaran ng atong buhi nga Dios sa mga alawiton nga ang atong Dios mahimaya tungod sa mga pagdaig niini mga buntaga. Amen. O inubanan gayud sa presensya sa balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Awitan ta. Kinabuhi tugyan ko kayang higpit kaayuhan ikaw man Ginoo walay laing ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan.
Dugang kalinaw mo abot ka na to, maot ka na saan mo. Sa'yo, Panginoon, ang buhay ko ito'y gamitin mo sa isang pagsamba.
na pagpupuri, na pagpupuri. Balik tagsoon sa ikaduhang bahin, no? Mo manggid kani ang pinaka-importante nga bahin ni ini nga programa sa Moments of Prayer nga masangyaw usab ang pulong sa Ginoo nga mo sumbanan sa mga katawhan nga mituo og pagsalig sa Ginoo, no? Kinahanglan ato gyud himay-himay ang pulong sa Ginoo karon nga may magahatag kanato. So atong tema karon is a fellowship nga ang Ginoo na ana nagauban kanato. Pinaagi siyang balang espiritu. Amen, no? So atong pag-abasahon diri sa Romans 12 verse 10. It says here, hallelujah, praise God, dalaygon ang Diyos. Nagaingon si Derino in verse 10, it says here, love one another warmly as Christians and be eager to show respect for one another. Amen. So basa igsoon sa Visayan version. Padayon sa pulong sa Ginoo ning orasa sa Roma 12 bersikulo 10 ingon ang pulong sa Ginoo. Pagigmaanay kamo pag-ayo ingon nga mga igsoon diha kang Kristo og pagtinahuray kamo. Amen. Magampo ta sa pulong sa Ginoo. Balaan nga Hesus ang itong amahan. Lord, salamat kay ini nga kaubuntagon ugad. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin ani imong pulong nga magrima kini og magtisok sa matag usa ka mga kasing-kasing karon bisan pa sa mga televiewers namo Ginoo. Salamat po Dios ikaw na nalangin usab kanila. Salamat Lord sa kaalam kay balo nga imong gibubo sa imong mga ubos nga alagad. Salamat kay ini imong pulong Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin niini. Kini among gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Nalaingon ang Dios. So balik tagsoon sa pulong sa Ginoo, no? Na nagaingon gid diri nga ang iya mga believers gitawag gayud nga kita nga magtotoo nga ato gyud i-preserve ang atong ipailalom gayud nato ang atong gugma nga kita man mga tinawag man ta sa Ginoo nagi kita ipagtawad sa Ginoo, no? Kinahanglan gyud kita nga isip mga Kristohanon ato gyud ka nang i-preserve ang gugma nga gikan sa Dios. Amin nga kita magrespeto ay kitang tanan, no? Bisan sa tuang sa komunidad sa ato ang mga panon nga mga believers og ilabi na sa mga katawhan nga wala pa makaila diya sa Dios, no? Kinahanglan gyud nga ang ato gyud ma-share ang gugma nga gikan sa Dios og ato gyud usab silang gyud kita respeto kay mamani ang command sa Ginoo, no? Nga ang paghigugma ay gayud. Amen. So igsuon ato sa iampo na siya igsuon, na atong iampo si hallelujah si Lani Velia ay nagaingon siya diri, no? Nga I need your help in prayers for healing. I'm having a very high blood pressure with acid reflux. I'm alone in hallelujah. So atong idala sa mga pag-ampo, no? Hallelujah si Lani Velia nga karon naga-prayer request siya nga maayo siya siyang balatian nga nakasinati siya karon og high blood pressure nga with acid reflux. So ang Ginoo lamang may magatabang nga mo tanato idala sa mga pag-ampo karon igsoon, no? Nga ang Ginoo lamang may mag-aayo siyang balatian. Hallelujah. Amahan nga dalaygon nga gamhanan o God, ikaw lamang o Diyos na ay ikaw lamang o Diyos among gitugyanan nini mga pag-ampo labi na kay Lani Velia nga siya Ginoo naga prayer request nga siya Ginoo nakasinati karon Ginoo sa iyang high blood pressure o God, ikaw magapanalangin diya kaniya Ginoo pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad nga ikaw lamang o Diyos magatabang kay Lani Velia nga muus-us ang iyang blood pressure muus-us ang high blood pressure o God, pinaagi sa imong ngalan in Jesus name. Lord, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad Ginoo, ikaw manalangin kay Lani Velia, ikaw lamang o Dios among gitugyanan nini, ikaw lamang o Dios may naay gahom, makatabang niya completely healed in Jesus name. Og sa Ginoo nakasinati usab sa hallelujah sa hallelujah. Nakasinati sa Ginoo na siya hallelujah, praise God, dalaygon ang Ginoo, no? Red hallelujah, ano
red flags, Lord, ikaw magapanalangin diya kaniya, O God, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong kaluoy mo diya kaniya, kay ikaw ang Diyos may gugmaon sa imong makanakan, nga nay pagtuog, pagsalig diya kanimo, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong gugma, nga walay paglubad, Ginoo, nga ikaw lamang, O Diyos, magapanalangin, Ginoo, completely healed in Jesus' name, pinaagi sa imong pulong, Ginoo, nga ikaw mamuhat, Ginoo, nga pinaagi sa imong mga pagtawag sa imong mga katawan, Ginoo, imo gayong panalanginan, answered prayer in Jesus' name. Salamat, Ginoo, sa panalangin nga imong gipaabot kay Lani Bilya right now in Jesus name. Mag-aabot yan ang kaluwasan, mag-aabot yan ang iyang kaayuhan sa iyang balatian right now in Jesus name. I declare and decree, Lord, complete healing, Lord, pinaagi sa imong gugma nga ikaw lamang, O Diyos, nagapaubos sa iyang high blood pressure, pinaagi sa imong gahom, ikaw lamang, O Diyos, magapaubos ni ana, O God, pinaagi sa among pagtuog, pagsalig diya kanimo, ikaw lamang, O Diyos, magapanalangin diya kanya, O God, dalaygon ka, O Diyos, na walay sama, completely healed in Jesus name. Pinaagi sa iyang pagtuo ni Lani Bilya diya kanimo, O God, nga walay imposible diya kanimo, posible ang tanan iyang gipangayo diya kanimo, pinaagi sa iyang pagtuo na batunan niya, completely healed in Jesus name. Nga wala siya kabalakan, wala siya kahadlukan, kay na ikaw mo'y nagauban diya kaniya, unsa man iyang pangayoon diya kanimo, imo gid siya pagatubagon, kay naa siya pagtuo ug pagsalig diya kanimo sa tanang panahon, O God. Pinaagi sa imong gugma nga imo gid siyang gibugos, pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad, O God, nga imo gid siyang gihatagan sa kaayuhan sa iyang balatian right now in Jesus name. Salamat kay Lord, imo ang tanang mga kabubuton may matuman sa kinabuhi ni Lani Bilya, pinaagi sa imong grasya ug kaluoy, nagaabot yun ang kaluwasan, nagaabot lagdayon ang completely healed in Jesus name. True by your word in Mark 11:24, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you receive it and it will be yours. Pinaagi sa iyang pagtuo, pinaagi sa mga pagtuo diya kanimo, O God, among gidawat ang kaayuhan sa balatian karon ni Lani Bilya, pinaagi sa mong pagtuo diya kanimo, O God. Lord, imo ang tanan ang mga pag-ampo, Ginoo, imo ang tanan mga kaayuhan sa balatian karon ni Lani Bilya in Jesus name. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon, Ginoo. Takos ka lamang namong pasalamatan sa tanan, O God, nga ikaw nagasilyo, pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta igsoon. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kaayo, Ginoo Father, ganini nga kabuntagon among nila sa mga pag-ampo, Ginoo. Ang nakakahitabo karon, Lord, nga mga kalamidad sa tibuok kalibutan, O God. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw ang Dios manalangin, O Lord, sa imong mga kaanakan, asa man nga dapit karon nga sinati, Lord, o mga ulan, bagyo nga landslide, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, nga daghan man mga hinahitabo karon, O God. Apan dalaygon ka, O Dios, nga ang among pagtuog, pagsalig diha kanimo dili gid mausab, Ginoo. Kay ikaw ang Dios nga gamhanan tag-iyas tanan tibuok langit ug yuta, Ginoo. Ang tanan, Lord, aduna gayoy adunay rason, Ginoo, ngano kana, Lord, nga imong gitugutan. Apan salamat, O Dios, nga among mga pag-ampo nining orasa, Ginoo, makasinati, Lord, ug mapundangon nimo, Ginoo, ang mga trahedya o ang mga disaster, Ginoo, nga nakaabot sa mga kalain-laing lugar. Ug salamat, O Dios, nga ikaw manalangin bisan pa sa nasod sa China, Ginoo, among giampo, Ginoo, nga ang mga plus flood o mga bahan adto nga dapit ikaw, O Dios, manalangin paundangon nimo ang tanan, O God, nga mga klase nga mga baha o ulan ni adto nga dapit dalaygon ka, O God, silyoy sa imong balaang espiritu ang among pag-ampo nining orasa. Kini among ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato yung dalas mga pag-ampo igsoon, usa ka cargo ship na may sakay nga 21 ka na mga Pinoy sinalakay at pinalubog. Nay upat ka buok patay gyud og nay 14 nga nangawala. Ato yung dalas mga pag-ampo sa Ginoo igsoon, no. Mahan nga dalaygon nga gamhanan nga ikaw lamang, O Dios, nga ang among Dios nga milagroso og gamhanan. Salamat kay Ginoo nga among gidalas mga pag-ampo di kanimo nga nay mga sakay sa usa ka cargo ship nga gipunting, Ginoo, nga sila, Ginoo, nga nay mga sakay nga 21 ka mga Pinoy nga sila, Ginoo, nga gipalubog, Ginoo, haleluya, og nay upat ka patay og nay 14 nangawala. Lord, ikaw magapanalangin diya kanila, Ginoo, magaabot yan kaluwasan, Ginoo. Lord, ikaw lamang, O Dios, ang gisaligan nining mga pag-ampo, kay ikaw lamang, O Dios, nay gahom makapahunong aning mga buhat sa kaaway, O God. Ikaw manalangin in Jesus name, Lord. Salamat kay Ginoo nga mawala na gyud mga buhat sa kaaway, magadominar ana nga mga lugar, labi na sa mga adya nga sa kadagatan, O God. Ikaw magapanalangin, ikaw lamang, O Dios, magahatag og proteksyon sa imong mga kaanakan
tanan anang adapit ugad og salamat kay Ginoo nga ikaw manalangin sa 14 nga nangawala Ginoo nga sila Ginoo mga rescue Ginoo pinaagi sa imong tabang pinaagi sa imong grasya ug kaluoy mo diya kanila ugad og salamat kay Ginoo ilabi na sa nangamatay ugad ikaw magapanalangin diya kanila salamat kay Ginoo unsa man ilang nasinati Lord inang nadawatan Ginoo nga sila nangamatay ugad ikaw magaabot id kaluwasan diya kanila ilabi na Ginoo sa ilang matag pamilya nga ilang gibiyaan Ginoo nabiyaan ugad ikaw magap-comfort magapanalangin pinaagi sa imong gahom pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad Ginoo bugkusa Ginoo sila Ginoo sa imong grasya og kaluoy nga sila Ginoo dili mawad-an paglaom nga naagid sila naagid sila kasing-kasing nga diya lamang sila mo sangpit kanimo sa tanang panahon kay ikaw ang Dios magapanalangin diya kanila maga-comfort karon diya kanila sa ilang nasinatian karon ugad nga sila nagmasalubon tungod sa ang ilang mga na part sa ilang pamilya nga wala ugad ikaw lamang o Dios ang gisaligan manalangin ka sa imong mga kaanakan right now in Jesus name salamat kay Ginoo nga nagaabot ang kaluwasan ilabi na sa mga 14 nga nangawala ugad Lord ikaw lamang o Dios na ay gahom makatabang diya kanila nga sila mga rescue ugad pinaagi sa imong tabang mo diya kanila ugad salamat kay Ginoo ikaw nagapanalangin sa tanan Ginoo sa imong mga kaanakan among gina-extend ang mga panalangin Ginoo ilabi na sa mga lawig Ginoo sa mga kadagatan Lord imo ginapanalanginan Ginoo nga sila Ginoo kanunay nga sila Ginoo naagid ang imong grasya ug kaluoy divine protection Ginoo safe and sound gid sila Ginoo sa ilang pagbiyahe ugad ikaw manalangin diya kanila Ginoo tabuni sila Ginoo kanunay sa imong hamili nga dugo nga wala gay buhat sa kaaway makasamok-samok diya kanila nga sila Ginoo safety gayud kanunay sa ilang nahimutangan nga naa gayud ikaw magatabang diya kanila kung sila naalang gayud sila kasing-kasing kanunay nga madinuolon diya kanimo magasangpit diya kanimo kay ikaw lamang o Dios na igahom makatabang diya kanila sa tanang panahon salamat kay Lord ikaw nagapanalangin ni ini mga kahimtang karon Ginoo sa nahitabo karon sa cargo ship ikaw lamang o Dios ang gisaligan gitugyanan nagaabot gid ang kaluwasan diya kanila imo gayong protektahan ang imong mga katawan labi na sa mga Pinoy nga nakasakay ni ana ug dalaygon ka o Dios nga walay sama salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon Ginoo ikaw lamang o Dios ang gisaligan gitugyanan ni ini kay ikaw lamang o Dios na igahom makatabang diya kanila makaluwas diya kanila ug salamat kay Ginoo sa mga pag-ampo karon Ginoo ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo ug balaang espiritu sa ngalan ni Jesus amen padayon ta igsoon balaan ni Jesus ang itong amahan among ida sa mga pag-ampo karon Lord ang mga tao Lord nga dunay mga panginahanglan Lord salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila ug salamat ugad nga ang tanan mga tao karon ugad nga dunay mga panginahanglan nga sila Lord makaila diha kanimo muduol diha kanimo Ginoo salamat ugad badbari sa gapos ang imong mga katawan ugad ilabi na kadto Ginoo ang mga tao Lord nga nabutaan Lord sa ilang mga pangandoy nga wala miduol mosalig diha kanimo Ginoo salamat ugad nga sila imong mga kaanakan Lord muduol diha kanimo ang mga tao gad nga labi na katong naay mga depression karong orasa mga anxiety Ginoo mga insomnia nga dili pakatulog kay tungod sa ilang mga problema tungod sa ilang mga bayronon apan salamat o Dios nga ikaw ang gamahanan nga Dios mo magawagtang sa mga gapos sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang karong orasa Ginoo sa pangalan ni Jesus in Jesus name dalaygon ka o Dios nga ang tanan nimo mga katawan ugad muduol musalig diha kanimo Ginoo aron ang ilang mga kinabuhi Lord sila Ginoo makabaton gayud og kalipay kalinaw nga sila Ginoo mosunod sa imong kabubuton Ginoo Lord salamat kaayo Ginoo sa mga batan-on karon ugad nga mahimo Lord nga ang ilang mga huna-huna Lord nagapos sa mga buhat sa kaaway sa mga tentasyon ugad sa mga buhat sa social media Ginoo nga na-addict sa mga email mga daghan mga kabataan karon ugad nga gigapos sa mga buhat sa kaaway wala na nakasimba wala nakadayeg ug nawad ang respeto sa ilang mga ginikanan nawad na sila gugma sa pag-eskwela apan salamat o Dios nga ikaw mag-aabli sa ilang mga una-una sa ilang mga kasing-kasing Ginoo badbari sila sa mga gapos addiction sa mga buhat sa kaaway ugad sa mga sugal ug inom og Ginoo nga dili na sila Lord mobuhat sa mga kalibutanon nga mga butang I declare o God nga ang imong gahom ang imong panalangin ugad mo extend ngadto sa tanang mga batan-on karong orasa Ginoo nga sila Ginoo makabaton og pagtaho diha kanimo Ginoo musalig ug mudayeg sila diha kanimo hawasa sila Lord
sa mga buhat sa kaaway nga buot mo gugba kanilang sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang gamhanan nga Dios, mo'y maghatag kanilang kaalam kahibalo, Ginoo, nga makabaton silang tinuon nga pagtuog, pagsalig kanimo, Ginoo. Salamat sa kaluwasan nga moabot sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Katong adunay mga depression, Ginoo, among giampo, Ginoo. Ang ilang mga una-una, Ginoo, malamdagan, Lord, sa imong pulong, Ginoo. Aduna kay gamiton nga mga tao, Lord, na mahimong magwawali sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang mga una-una, Ginoo. Salamat, Lord, ginini nga kabuntagon, bungkagon nimo o ako nimo, og salamat, Ginoo, nga imong bungkagon ang mga buhat sa kaaway nga naghawid sa ilang mga una-una sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. Right now, in the name of Jesus, Ginoo, ang imong pulong, Ginoo, mo og gayoy magapunsad og magapataliwala niadtong mga tao nga dunay mga panginahanglan ning orasa, Ginoo. Labaw ka sa tanan, Lord. Labaw ka sa tanan, Lord, sa ilang ipangandoy sa ilang mga kinabuhi. Ikaw ang Dios nga gamhanan, tag-iyas tanang butang ug walay makalabaw sa imong gahom dinhi sa yuta, Ginoo. Ikaw ang gamhanan nga Dios, may tag-iyas sa ilang mga kinabuhi. Ginoo, siliyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu, ang among mga pag-ampo nining orasa. Kini among gisalig diha lamang kanimo, Ginoo. Kanimo lamang ang tanan dungog ug ang himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ato sang halaran na atong buhay nga Dios sa awit. Amen. Gusto ko maayong mabutang na kanunay natong makauban ng Ginoo sa atong mga paglakaw, sa atong mga pagpanarbaho, sa tanang atong pagabuhaton. Hindi ka ay makauban nato sa kanunay. Sa matagal lang, gusto ko makauban ka. Sa matagal ka, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Kay ikaw man, ang hangin ng iginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw sa matagal lang, gusto ko makauban ka. Sa matagal ka, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan.
ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Balik ta sa ikaduhang pulong sa Ginoo, nagaingon siya diri sa 2 Corinthians chapter 13 verse 13. It says, "Sir, the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all." Amen. Basahig soon sa Visayan version. Sa 2 Corinthians man iba. 13. Amen, hallelujah. Dili paduyon sa pulong sa Ginoo diri sa ikaduhang Korinto bersikulo 13, ngayon ang pulong sa Ginoo, ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Amen. So dalaygon ang Dios tungod kay ang Ginoo gayud mo atong makig-uban gyud kanato ang balaang espiritu kanato mga igsoon. Anaa naman once nga kita nakadawat og kaluwasan ang Holy Spirit makig-uban na gayud kanato sa mga tawo nga nisunod sa kabubuton sa Dios kay ang Holy Spirit sa Ginoo maoy magatudlo, maoy magapanalangin, maoy magagiya kanato sa atong pagabuhaton. Ilabi na kung naatay mga tawo nga gusto makadawat og kaluwasan, isugo ta sa Ginoo ana mga igsoon tungod kay ang balaang espiritu sa Dios makig-uban o makig-ambit ang Espiritu Santo sa makig-uban kaninyong tanan. So saad sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga kitang mga anak sa Dios makig-ambit o makaambit ang Espiritu Santo makig-uban kaninyo sa kaninyong tanan. So salamat sa Ginoo, glory to God nga ang Holy Spirit ug ang balaang espiritu gayud sa Ginoo makig-uban sa iyang mga anak nga kita mamuhat sa iyang kabubuton ug musalig umutuo kita diha kaniya kay ang balaang Dios, ang Holy Spirit, ang Ginoo man. So salamat sa Ginoo, glory to God nga ang Ginoo ang grasya sa Ginoo Hesukristo ug gugma sa Dios makig-ambit ang espiritu uban kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, glory to God na naman tay mga Holy Spirit, mga magauban kanato kay kita iya man tang mga anak. So dalaygon ang Dios nga ang Ginoo gayud magauban kanato bisan kun sa atong buhaton atong yung iduol ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo makig-uban kanato mga igsoon. Ilabi na kung naatay mga ginaampo nga gusto mahitabo nga gusto nato pangayoon sa Ginoo, ang Holy Spirit sa balaang espiritu makig-uban kanato. Amen, hallelujah. O mag-ampo ta nga igsoon sa
sa amon mga balatian karon. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kay ini nga kabuntagon ugad. Ikaw ang among giila nga Dios nga among gisimba, ang imong Holy Spirit makig-ambit o makig-uban kanamo Ginoo ang imong Holy Spirit Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios nga gamahanan, Lord, among gidala sa mga pag-ampo karon ugad ang naay mga balatian sa kaospitalan bisan pa sa naa sa mga panimalay karon Ginoo. Tanan nga matang sa mga balatian sa pangalan ni Hesus I declare nga ang mga ubo, sipon, allergy, mga high blood Ginoo, mga daghan mga acid, Lord. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios gamhanan mo'y mag-aayos tanan nilang mga balatian sa pangalan ni Hesus I declare matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nga mga matang sa mga balatian ni ining orasa sa pangalan ni Hesus in Jesus name. Lord, salamat Ginoo, taas ang imong kamot Ginoo nga magahikap ni adtong adunay mga balatian ilabi na kang Sister Lani Belia karong orasa Ginoo nga din adunay siya high blood Ginoo nga din ikaw ang Dios manalangin kaniya sa pangalan ni Hesus I declare complete healing right now in the name of Jesus, Lord. Salamat sa taas nga kinabuhi nga imong giandam kaniya tungod kay siya adunay pagtuog pagsalig diha kanimo Ginoo. Salamat o God sa imong balaang espiritu nga mo'y magatiti mo'y magalaya sa tanang naay mga balatian sa pangalan ni Hesus karong orasa sa pangalan ni Hesus. Lord, salamat gikan sa ilang ulo paingon sa ilang lapalapa na nga ayos sila tungod kay ikaw ang Dios ang ilang gisaligan. Salamat o God sa milagro sa milagro og kaluoy og grasya mo alang kanila Ginoo nga silang tanan, Lord, adunay complete nga kaayuhan karong orasa, Lord, bisan pa sa naay mga diabetic, Lord, among gid sa mga pag-ampo Ginoo, ikaw ang Dios Ginoo mo igamhanan, Lord, matiti malaya sa balaang espiritu ang mga tag-as og sugar Ginoo. Salamat Lord nga mauli og normal ang tanan nilang mga sugar og tanan nilang mga gibati, ikaw manalangin kanila o God. Salamat kaayo Ginoo nga ang imong gahom, ang imong kaluoy, ang imong milagro Ginoo makasinati, Lord, ang imong mga anak karong orasa kay ikaw ang Dios gamhanan tag-iya sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Amo kang gipasidunggan sa imong pagkabalaan ug amo kang gipasalamatan ugad sa tanan nimong mga milagro sa imong mga kaanakan bisan pa sa naay mga ubo, sipon, hilanat ug mga allergy nga gibati karong orasa in the name of Jesus. Sa pangalan ni Hesus matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nilang gibati karong orasa sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Lord, salamat kaayo Ginoo sa complete healing nga niabot sa ilang mga kinabuhi. Imo silang gitabunan sa imong hamili nga dugo. Salamat sa grasya ug kaluoy mo alang kanila Ginoo. Salamat Ginoo nga nakabaton sila Ginoo og mga kompleto nga kaayuhan. Dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu hang among mga pag-ampon ining orasa ug kini among gisalig gitugyan di lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Nato yung dala sa mga pag-aampo ang nahitabo dito sa Pangasinan, Omingan. Naay 300 ka balay nga lubog na gid sila sa baha ug naay duha usab ka rider nga naanod tungod sa flash flood. So ato yung dala sa mga pag-aampo igsoon. Amhan nga dalaygon nga gamhanan ikaw ang among Dios nga milagroso. Ikaw lamang o Dios among gitugyanan niini Ginoo sa mga pag-aampo Ginoo nga nakasinati ang mga katawan ato nga dapit sa Omingan, Pangasinan. Lord, ikaw mag-aabot sa mga panalangin nga sila Ginoo naagad sila kanunay sa imong naagad sila kanunay sa divine, naagad sila safety kanunay sa ilang nahimutangan Ginoo. Tungod ikaw ang Dios nga may gugmaon ka sa imong mga kaanakan, tungod ikaw ang Dios nga nagahatag sa imong gugma og kaluoy diya kanila o God. Salamat kay Ginoo nagaabot kay kaluwasan diya kanila nga dili lamang sila mawad-an og paglaom kay naa ikaw nagauban diya kanila pinaagi gayud sa imong gugma nga walay paglubad o God. Salamat kay Ginoo ilabi na sa tanan nga naagay pagtuog pagsalig diha kanimo nga ikaw lamang o Dios sa gabugko sa imong gugma mo diha kanila o God. Salamat kay sa imong grasya ug kaluoy mo diha kanila nga sila Ginoo imo gayong gihatagan sa imong protection, provision Ginoo, tinabunan mo gayud sila Ginoo sa imong hamiling dugo o God. Salamat kay Ginoo ilabi na sa duha ka rider nga nangaanod o God. Ikaw lamang o Dios nga makatabang diha kanila, magaluwas sa kanila pinaagi sa imong gahom o God. Dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo nga ikaw lamang o Dios
Dios na ikaw lamang o Dios mo'y makapaundang ana nga baha pinaagi sa imong gahom ugad, pinaagi sa imong kaluoy ug grasya sa imong mga katawhan nga diya lamang sila mo taho, diya lamang sila mo yukbo, diya kanimo, diya lamang sila mo simba kanimo sa espiritu sa kamatuoran nga ikaw lamang o Dios magapanalangin Ginoo nga maundang ang mga baha Ginoo diya kanila ugad, nga ikaw lamang o Dios nagapasinati sa imong gugma sa imong mga katawan adto nga dapit nga sila Ginoo makahinumdom diya kanimo Ginoo nga naa ikaw ang Dios nga labaw nga gamhanan sa tanan mo'y Dios sa tanan sa tibuok kanasuran ugad sa tanang tibuok kalibutan ugad nga ikaw lamang o Dios sampiton sa imong mga kanakan nga naay pagsalig ug pagtuo labi na sa mga unbelievers ugad nga sila Ginoo makabaton gayud kaluwasan nga gikan kanimo nga ikaw lamang o Dios nagapahinumdom diya kanila nga ikaw lamang o Dios ilang dawaton silang kinabuhi nga ikaw ilang pagailon nga ilang Ginoo ilang personal savior. Salamat kay Ginoo nga ikaw lamang o Dios nagapaabot sa mga panalangin diya kanila, provision, divine protection nga sila Ginoo, safety kanunay sa ilang nahimutangan ugad nga sila dili mawad-an og paglaom kay naa ikaw kanunay nagauban diya kanila, wala ka ikaw mobiya diya kanila ugad. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon ugad, ikaw na nalangin, ikaw lamang o Dios among gisaligan niini sa mga pag-ampo, ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo og balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. So atong halaran ang atong buhi nga Dios sa awit. Amen. Mag-usama ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-usama ng kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang Magsaman ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko.
Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo. Ang kinabuhi ko, labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo. Ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, katangpan ko sa kanunay, O Diyos. O Balik tagson sa katulong pulong sa Ginoo atong basahan diri sa Ephesians chapter 4 verse 3. It says here, "Do your best to preserve the unity which the Spirit gives by means of the peace that binds you together." Dugangan nato pagbasa igsoon diri sa Ecclesiastes chapter 4 9 and to 12. It says here in verse 9, "Two are better off than one, because together they can work more effectively." And verse 10, "If one of them falls down, the other can help him up. But if someone is alone and falls, it's just too bad, because there is no one to help him." And verse 11, "If it is cold, two can sleep together and stay warm. But how can you keep warm by yourself?" And verse 12, "Two people can resist an attack that would defeat one person alone. A rope made of 3 cords is hard to break." Amen. Basaig soon sa Bisayan version. Amen. Hallelujah. Padayong sa pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes 4:9 na iyon ang pulong sa Ginoo. Ang duha mas maayo kaysa usa. Labaw nga magbungahon ang ilang pagbuhat kay may katimbang man ang usag-usa. Kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban, apan kung ang may inusala lamang siya unya, matumba wala gayoy makatabang kaniya. 11, kung tugnawon magdulog sila og mainitan, apan kung ikaw ra usa ang dili ka mainitan. 12, ang duha ka tawo pangagdag kung suguon, apan sayon pagtubagon ang mag-inusara, apan ang pisi nga tulo ka lubit lisod bugtuon. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So dugang pagbasa igsoon sa Ephesians 4:3. Kung basahan igsoon, nagaingon siya diri no, "Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diya sa panagdait nga nagbugkos kaninyo." Amen. So kinahanglan gyud ay maigsoon no. And verse Ephesians chapter 4 verse 3, "Do your best to preserve the unity which the Spirit gives by means of the peace that binds you together." So kinahanglan ginaawhag kita ani maigsoon no, nga kita nga magkristohanon nga aktibo gayud kita nga magpadayon nga naaman gibugkos naman kita pinaagi sa balang espiritu nga kinahanglan nga kita mga Kristohanon kinahanglan naagid kita kaikag, naagid kita kanunay nga madasigon kita sa pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo kay we are one, we are unity with the Spirit.
Amen. O tungod sa Ginoo nga nagbugkos ka nato. So kinahanglan nga nagit tay pagahimuon nga pinaagi sa kahimayaan sa Ginoo nga ma-preserve gid atong unity sama sa mga ilabi na sa pagsimba. Kinahanglan gid ato gid kanang buhaton tungod kana kay kita giusan na kita sa Ginoo no. Nga kadawat kita og kaluwasan sa Ginoo nga we are binds together. Amen. So sa diyang kita nakadawat ang kaluwasan sa Ginoo, we are binds together. So kinahanglan nga ang presensya sa balang espiritu nga mo'y nagatudlo kanato, kinahanglan ato gyung buhaton. Ilabi na nga makita kanimo sa imong kinabuhi igsoon kung namuhat na ang balang espiritu diya kanimo, makita na nga ikaw nagasimba ang imong mga kanhi, mga binuhatan nga dili wala mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, na wagtang na ang tanan tungod kay ikaw gimatarong ka sa Ginoo. Munang inumduman nato nga ma-preserve ang atong unity ilabi na sa komunidad sa mga Kristohanon ato gyud hinumduman kanang naigsoon. We are one body of Christ, we are unity. Amen. So gibind nata, naiusa nata pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa iyang balang espiritu. Kinahanglan atong hinumduman kanang naigsoon no nga we are one body of Christ. Amen. So nagaingon pa gyud siya diri sa Ecclesiastes nagapasabot diri no nga nagaingon gyud siya diri diri ako lang ni i-summarize igsoon gipasiugda ang mga benepisyo sa panag-uban og pagtinabangay sa team. So kinahanglan gyud ay nga magtinabangay gyud ta nga mga anak sa Dios sa pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga naa din na makita ang mga benefits nga kita nga anak naman kita sa Dios no, ang mga anak na kita sa Ginoo giatagan kita og katungod sa Ginoo nga mahimong anak. So kinahanglan nga ato gayong hinumduman nga naa gyud ang panag-uban magtinabangay gyud ta isip mga team sa Ginoo, isip nga mga anak sa Dios, mga panon sa Ginoo. Muna ato gyang hinumduman ang panag-uban pagtinabangay gayon sa mga buluhaton. Amen. So praise God kay no, nga ilabi na sa mga pagasangyaw sa pulong sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan o mga Bible study. Kinahanglan magtinabangay gyud kita igsuon. Kinahanglan gyud nga naa gyud atong ang manag-uban gyud tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa iyang gugma. So mahimo na nato tungod naa ang Ginoo nagauban kanato ang balang espiritu, may magatudlo kanato, may magapamuhat sa tanan kay wala man tay mahimo kung walay tabang sa Ginoo no. Munang sa pinaagi sa mga pag-ampo, giyahan ta sa Ginoo, pinaagi siyang presensya sa balang espiritu nga kita mga katawan magtinambagay sa mga buluhaton, isip teamwork. Amen. So dalaygon ang Ginoo no nga nagipahinumduman lang gyud tang isip mga Kristohanon, isip mga sumusunod ni Kristo, kinahanglan naa gyud ang pagtinabangay diha sa buluhaton. Nga muna ikahimaya sa Ginoo nga iya mga kaanakan nga magapamuhat nga naay gugma, nagayoy ka na magtinabangay sa buluhaton, dili lang kay asiyara kay siyara nahibalo ato, dili isip ka na anak man kita sa Dios. Kinahanglan gyud nga walay pagtulod-tulod no, kinahanglan gyud nga naa gyud ang gugma nga gihatag kanato sa Ginoo nga magtinabangay gyud ta sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Praise God. So magaampo tayo igsoon. Hallelujah. Balaad kay Jesus, naghitlog ka bahal Lord. Salamat kaayo ni nga kabuntagon. Among gidala sa mga pag-ampo ang prayer request ni Sister Elma Igot karong orasa sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin sa kinabuhi sa iyang anak. Ilabi na gid ka si Princess Igot nga naa dito sa Manila. Salamat po Dios sa divine provision, protection ug ingon man Ginoo sa salvation Lord mo abot sa iyang kinabuhi, dili lang sa iyang kinabuhi kung dili sa tanan Lord nga kauban niya sa work ni adto nga dapit Lord. Salamat sa kaluwasan nga moabot sa ilang mga kinabuhi ug salamat po Dios sa iyang trabaho nga ikaw ang Dios mo imagana ay magaplastar Lord sa provision Ginoo og ingon man salamat Lord sa kaluwasan nga moabot sa iyang kinabuhi. Salamat Lord nga ikaw ang Dios naking-uban kaniya sa iyang pagtrabaho matag adlaw ni adto nga dapit sa Manila Ginoo. Taas ang imong kamot Ginoo, manalangin kaniya uban sa iyang kauban sa work Ginoo, ngay mahimo siyang panalangin ungad gadto sa tanan niyang mga kauban sa trabaho Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios makapamungas siya Ginoo ni adto nga dapit ang pagtuo ni Sister Elma Igot. Ikaw manalangin Ginoo nga bisan pa sa iyang pensyon sa iyang husband sa PNP nga iyang gihikay Ginoo. Salamat o Dios nga wala na gyud makababag ni ana nga mga panalangin Lord. Salamat o Dios, wala may imposible diha kanimo Ginoo, kay ikaw ang Dios ang tag-iya sa mga panalangin o God. Kay walay nag-iing ka man sa imong pulong Ginoo sa Jeremiah nga walay lisod alang kanimo Ginoo ang tanan Lord.
aduna gayoy kahimuan sa mga tao nga nisalig dito o ni daig o ni duol diha kanimo Ginoo. Salamat sa kinabuhi ni Princess, salamat sa kinabuhi ni Sister Ilma Igot Ginoo. Salamat o God nga ikaw ang Dios na nalangin, o salamat o God nga ang iyang pagtuo pagsalig diha kanimo siya ang imo ipanalangini siya Ginoo. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ang iyang pensyon nga gikay ikaw ang Dios gamhanan tag-iya ni anang tanan, og salamat o Dios nga ikaw ang magahatag kadiya Ginoo og maayo nga kasing-kasing nga madinuulon diha kanimo. Ikaw ang Dios amahan tag-iyas tanang butang niining kalibutan o nakakita ka Lord sa iyang mga pag-ampong sa iyang mga panginahanglan niining orasa. Dalaygon ka o God. Salamat sa kinabuhi ni Sister Irma Igot nga siya Lord mapadinayonon sa pagsimba o pagduol diha kanimo Ginoo. Ikaw ang Dios Ginoo tag-iyas tanang niyang gikinahanglan, og salamat o God nga ikaw manalangin kaniya. Dalaygon ka o God. Salamat kay nini nga kabuntagon silyuhi siya sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gitugyan gisalig diha lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amin. Ato'y dala sa mga pag-ampo sa nahitabo kini sa Pakistan nga gideklarar gayud no nga naa nagi 103 nga nangamatay ug nay nga injured, 393 tungod kini sa mga pagbaha nga sigig ulan. So ato dala sa mga pag-ampo sa Ginoo. Amahan nga dalaygon, ikaw man ang among Dios nga labaw sa tanan, ikaw lamang o Dios may tag-iya sa tanan sa tibuok kalibutan Ginoo. Salamat kay Ginoo nga ikaw manalangin sa imong mga katawhan ato nga dapit ugad nga magaabot gid ang imong gugma ato nga dapit Ginoo. Ikaw magatabang diha kanila Ginoo, pinaagi sa imong grasya ug kaluoy mo diha kanila nga sila Ginoo magaabot ang kaluwasan, salvation upon salvation ugad, bisan pa man sa nangawad-an na og mga katawhan ato Ginoo nangakulangan sila Ginoo, pero ikaw ang Dios nagahatag kanila og gugma nga walay paglubad Ginoo. Ikaw ang Dios may magahatag sa imong grasya ug kaluoy mo diha kanila, pinaagi sa imong presensya sa balang espiritu nga ikaw namuhat diha kanila ugad, nga ikaw lamang o Dios nagapahinumdum diha kanila ugad, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong mga ikaw lamang o Dios nagapahinumdum kanila, pinaagi sa mga pag-ulan-ulan ug pagbaha Ginoo, nga ang imong makatawan ato nga dapit makahinumdum diha kanimo, sila Ginoo makasangpit diha kanimo, nga ikaw ang Dios sa gamhanan nga milagroso nagapasinati ka sa imong gahom diha kanila, nga ikaw lamang o Dios nagapahinumdom diha kanila, nga ikaw lamang o Dios ilang ilon nga ilang pagasimbahon sa espiritu sa kamatuoran, nga ilagyong halaran sila mga kinabuhi samtang may kinabuhi pa sila ato nga dapit ugad. Ikaw lamang o Dios magapahinumdom sa imong mga katawan adto Ginoo, nga ikaw lamang o Dios magatabang diha kanila sa tanang panahon, nga sila kung sila diha lamang sila musangpit kanimo, kay ikaw gayud magatubag sa imong mga katawan nga nay pagtuog pagsalig diha kanimo nga nagayukbo diha kanimo God. Salamat kay Lord nga ikaw nagapanalangin diha kanilang tanan dito ato nga dapit sa Pakistan ugad, bisan pa man Ginoo sa nakasinati sa mga nangasamaran ugad, ikaw magapanalangin din na kanila, magaabot ang kaluwasan diha kanila, nga sila Ginoo gihatagan mo pagid sila og kinabuhi ugad. Salamat kay Lord nga sila Ginoo gihatagan mo gayud sila kaalam ug kahibalo, nga ikaw lamang o Dios ilang sangpiton, ikaw lamang o Dios nagahatag nila kaalam ug kahibalo, nga walay lain ilang masangpit, ikaw lamang Ginoo nga naay gahom makatabang diha kanila sa ilang sitwasyon ato nga dapit, nga ikaw lamang o Dios magapaundang sa imong kasuko ni ana nga dapit, ni ana nga nasod Ginoo. Ikaw lamang o Dios magaabot sa kaluwasan ato nga dapit ugad, pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad Ginoo, nga ang imong mga katawan ato Ginoo nga makahinumdom diha kanimo, nga sila Ginoo mahatagan gayud sa kaalam ug kahibalo, pinaagi sa imong presensya sa balang espiritu ugad, nga ikaw manalangin diha kanila, i-touch mo Ginoo ang ilang mga hunahuna o ilang mga kasing-kasing right now in Jesus name, nga ikaw lamang o Dios naadya kanila, wala ka mo biya, naagid ikaw silang kiliran ugad. Salamat kay Lord, ikaw nagapanalangin diha kanila karon ugad, pinaagi sa imong mga pag-ampo Ginoo, ikaw nagasilyo, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong balang espiritu, pinaagi sa imong ngalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. So padayon ta igsuon atong halaran ang atong buhing nga Dios sa awit. Pagsidlag sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mapayaw. Sa kaharuhay ug sa kalisod,
andunay gitagana. Labihan kanindot sa saan mo kanako magkinaunsan kinabuhi simbahon bayawon o daygon ka Diyos ko. Igsoon sa pulong sa Ginoo ang atong basahon diri sa John chapter 13 verse 35. It says, "Sir, if you have love for one another, then everyone will know that you are my disciples." Amen. Hallelujah. Sudugan at pagbasa igsoon diri sa Philippians chapter 2 verses 1 up to 4. It says, "Sir, in verse 1, your life in Christ makes you strong, and His love comforts you. You have fellowship with the Spirit, and you have kindness and compassion for one another." In verse 2, "I urge you to make me completely happy by having the same thoughts, sharing the same love, and being one in soul and mind." In verse 3, "Don't do anything from selfish ambition or from a cheap desire to boast, but be humble toward one another, always considering others better than yourselves." And verse 4, "And look out for one another's interests, not just for your own." Amen. Basa igsoon sa Visayan version sa John 13:35. Renta sa pulong sa Ginoo sa Juan 13:35. Yun ang pulong sa Ginoo. "Kung maghigugmaanay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." Amen. So, dinita sa parenta sa pulong sa Ginoo sa Pilipos 2:4. Ayun ang pulong sa Ginoo. Pilipos 2:4. Amen. 1:4 busa. Ingon ang pulong sa Ginoo busa, "Kung makapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, og nalipay kamo diha sa inyong gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu og may gugma og kaluoy sa usag-usa,
Awhagon ko kamo nga pagbaton sa mga managsamang katuyuan ug una-huna og sasamang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. 3, ayaw kamo pagbuhat sa bisan unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o walay hinungdan nga tinguha, hambog, pagpaubos hinuon kamo, isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. 4, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsatagsa ninyo kakaayuhan. Amen. Amen. So, dalay yun ay pulo sa Ginoo. Sa John 13, verse 35. Nagkuman yun ang Ginoo, no? If you have loved one another, then everyone will know that you are my disciples. Kung naakini ka na ito, no? Nga naana kita'y paghigugma sa usag-usa. So, mo kiniti mailan nga usa kita nga mga tinunaan sa Ginoo. Amen. Praise God. So, diri dugangan na ito pagbasa, igsoon. Diri sa Philippians chapter 2, verse 1 to 4. Nga nagtaas naman kay igsoon, so dili na lang yun ako basahon pa, isa-marise na lang na ako igsoon. So nagaingon gid diri no sa pulong no nga, and Philippians 2 verse 1 to 4 nga giawhag sa mga magtotoo, kita nga magtotoo nga giawhag nga magkinabuhi nga naay panaghiusa o pagka mapaubsanon nga nagpakita sa ehemplo sa ni Hesukristo. Kinahanglan gyud kita nga mga igsuon, no, mga Kristohanon, nga kinahanglan nga kita nga magtotoo, giawhag gyud kita ani nga pulong nga kita managhiusa nga usab nga mapaubsanon ta, nga nagpakita kita nga ehemplo kita sa ni Hesukristo. Kaya we are ehemplo nato ni Jesus Christ. We are the temple of God. Ang kita nahiusa naman ni Kristo, kinahanglan naagi kita kasing-kasing nga naay panaghiusa, nga naay panaghigugmaay, naay mapaubsanon ta sa atong kaugalingon. Dili ta magpasiata nga kita mas labaw pa man ko nga pareha sa ato lugar karon igsuon mo yung lugar mas maayo pa ko sa imo, dili ka na mao igsuon. So kinahanglan nga kita fair lang gyud tanan kay kita mga tinun-an ta sa Ginoo, kita mga anak ta sa Dios nga makita diri kanato nga naat kitay kasing-kasing nga mapaubsanon. Amen. Kinahanglan nga we are the temple of God, naa na kanato nga gihatagan ta sa pinaagi sa grasya sa Ginoo, gihatagan kita kasing-kasing nga mapausanon nga kita nahiusa naman ta diya kaniya. So naa na kanato ang gugma sa uban nga dili lang kay kita nahigugma lang sa atoa lang, no. Kinahanglan nga mahigugma punta sa atong sa uban, labi na sa atong mga kaubanan sa church. Kinahanglan gyud nga agitay panaghigugmaay, labi na sa pagpamuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. Amen. So dalaygon kay pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga kita mga anak sa Ginoo, kinahanglan magkinabuhi ta nga naa na si Kristo. Naa naman si Kristo gayud sa atong kinabuhi, no. Sukad nga atong gidawat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kinahanglan lang magpainubsanon gyud ta kay ang atong Ginoo mapaubsanon baya sa iyang kaugalingon, sukad atong gilansang sa dito sa krus, no, nagapaubos lagi ang Ginoo. So how much more nga kita pa mga anak sa Ginoo. Amen. So kinahanglan magapaubos kita sa atong kaugalingon. Dili kita magpagarbo, dili kita nga manghambog ta unsay naa kanato kay ang Ginoo naa na kanato. So kinahanglan nga ang will ni Lord mo'y matuman sa atong kinabuhi. So amen. Praise God kay no nga kita mga mga believers kaya gipahinumduman ta niya ani nga pulong sa Ginoo ato kani mga igsuon nga pulong. So kinahanglan ta magaampo igsuon. Hallelujah, magampo ta. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kay ni nga kabuntagon ugad. Salamat o Dios nga ikaw gid ang Dios makikahiusa ang imong mga kaanakan pinaagi sa among pagtuod diha kanimo. Among giampo Lord ang tanan Lord nga mga miyembro sa church karong orasa Ginoo, bisan pa kato Lord ang nga backslider Ginoo, bisan pa katong mga tao ugad nga nidawat sa imong pulong, nidawat Lord sa ilang mga sa kaluwasan nga wala na gyud ni balik diha kanimo. Apan salamat o Dios among gid sa mga pag-ampo Ginoo. Inita Lord ang ilang mga espiritu, ang ilang mga kasing-kasing Lord nga umang adlaw Lord dal ang ilang mga katiilan sa pangalan ni Hesus. Umang adlaw Lord dal ang ilang mga katiilan sa matag usa kanimo ka mga balay alampuanan ugad. Salamat o Dios nga ilang mga kasing-kasing, ilang mga una-una matsuning diha kanimo Ginoo og badbari sila sa mga gapos ugad.
sa kaluyahon, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw ang Dios manalangin mamuhat sa mga katawhan mo ugad ug mga adlaw, Ginoo, nga kadtong na wala na ni balik, Lord, sa pagsimba. Salamat, Lord, nga imong initon ang ilang mga espiritu, nga ikaw ang Dios nga gamhanan, Ginoo. Mamuhat ka sa matag usa nila ka mga kinabuhi, Lord. Hikapa ang ilang mga kasing-kasing nga mubalik sila mo simba, muday, muduol diha kanimo, Ginoo. Ilabi na gid sa imong mga membro, Lord, sa katanan kasimbahanan ugad. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin ugad sa imong mga katawan ugad, nga sila, Lord, mubalik na diya sa imong pagkabalaan. Og salamat, O Dios, nga ang imong mga katawan, Lord, ikaw gyud ang ilang ilhon nga Dios nga gamhanan mo'y tag-iyas ilang kinabuhi. Og salamat ugad nga sila magasimba, magadaig og magapasalamat sila kanimo ug mga adlaw ugad ang ilang mga katiilan dal, Lord, sa imong balay alampuanan. Og salamat nga on Dios ang Holy Spirit, Ginoo, makig-uban kanila og makaghiusa kanamo, Lord, nga imong mga kaanakan nga miduol og mosimba diha nimo, Ginoo. Lord, salamat kaayo, Ginoo, badbaris mga gapos, mga panginahanglan ang imong mga kaanakan og badbaris sa gapos sa mga sa kabugnawon, Lord, sa ilang pagpangalaga diha kanimo og kinsa man kadtong mga backslider mga sa mga pag-ampo ugad. Salamat, O Dios, nga imo silang bangunon, imo silang hikapon, imo silang dalon, Lord, ngadto sa imong balay alampuanan og mga adlaw. I declare, Ginoo, nga ikaw ang Dios ang gamhanan magatigom sa imong mga anak, Lord, ngadto sa imong balay alampuanan og mga adlaw. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin, Ginoo, kanilang tanan. Salamat, Lord, ang imong gahom, ang imong grasya, ang imong bala ang kalayo sa espiritu, Lord, maugay magahikap kanila. Salamat, Lord, niini nga kabuntagon. Salamat og mga adlaw, Ginoo, ang imong gahom, ang imong grasya ug kalinaw magauban gayud sa imong mga kaanakan. Siliuhi, Ginoo, sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa. Kini among gitugyan gisalig diya lamang kanimo, Ginoo, sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat kay maigsoon, no, na nauman na ang ato mga pag-ampo. So dalaygon kay pulong sa Ginoo nga nagapahinomdom kanato sa tanang panahon nga kinahanglan gyud nga naagi kitay pagkig-uban kanunay sa atong balang espiritu nga kanunay ang Ginoo nagapahinomdom kanato igsuon pinaagi sa mga pulong. Diri nagaingon nga love one another gayud kinahanglan gyud nga naagi kitay gugma sa matag usa kay ang grasya sa Ginoo mo manggid kanato mo gihatag sa atoa. So atong kung kinahanglan gyud ma-preserve nato ang unity sa espiritu sa Ginoo. Amen. Ato ginong hinumduman kanunay igsuon nga kinahanglan gyud nga kita nga magkauban gyud kita sa tanang panahon nga mga panon man ta anak sa Ginoo. So kinahanglan gyud nga ato gyud exercise ang gugma sa Dios nga gihatag kanato. Amen. So kinahanglan nga kita na magkinabuhi gyud kita nga naa ni Kristo. Magkinabuhi kita nga lig-on ang patakaranan diha ni Kristo no nga moy nagahatag kanato og comfortation sa atong mga kasing-kasing. Ilabi na kung natin kita mga kasubaanan, no? Mga kagulanan nga ato nga sinatian, no? So sa Ginoo ra ginato makaplagan ang tanan nga sige maga-comfort kanato, magahatag kanato kaluwasan. So may magahatag kanato mga grasya, mga panalangin. Amen. So ato lang yung dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi nga mo si Ginoong Hesukristo nga may magahatag kanato kaluwasan, no? So andam na ba kita maigsuon nga atong dawaton ang Ginoo sa atong mga kinabuhi karon. So andam kita maigsuon. Dili kita maglangan igsuon. Kani nga moment ginahanglan nga ato gyud dawaton ang Ginoo. Amen. Praise God, no? Kung ihatag kang Sister Yayang. Amen. Ang mga pag-ampo. Atong mga kamot o sunod kamo sa among mga pag-ampo. O Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang Dios nga Amahan, bugtong anak sa Dios nga nagantos dito sa dakong krus tungod sa akong kalapasan. Aniya ako nagpaubos o nangayog pasaylo diha kanimo, Ginoong Hesus. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga kalapasan gikan sa akong pagkatao hangtod karon ining orasa. Ikaw ang Dios nga akong giilang nga personal nako nga mangluluwas. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga kalapasan diha kanimo ug sukad karon akong giabrihan ang akong kasing-kasing ug mosunod ka ug maghari ka niining orasa. Ug salamat, Ginoo, nga ikaw ang Dios mo oy nagpasaylo sa akong mga kalapasan. Ginoong Hesus,
Salamat sa imong pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi ug salamat Ginoo sa imong pagluwas kanako. Sugasi ako sa imong hamili nga dugo, putli ako Ginoo ug pasaylo ako Lord sa akong mga sala diha kanimo. Kini akong mga pag-ampo silyado sa imong balaang dugo, balaang espiritu sa pangalan ni Hesus. Amen. Kung nisunod kani adto nga mga pag-ampo, welcome sa Christian family. Amen. Yata na Pastor Giging ang pagpanamilit. Salamat maigsuan sa pagsunod sa mga pag-ampo. Malipayon kami nga midawat sa atong Ginoong Dios sa si Hesus Kristo nga atong inyong giilang nga inyong Ginoo inyong personal savior. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon maigsuon, and God bless us all. Gi-welcome kanamo sa Christian family. Amen. Amen. See you next week. Amen. Praise God. Hallelujah. In heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver